Sige, pakanan ninyo ng inyong igsuon nga naulahi. Paniguro dihag kaon kay imong mga igsuon nakauna na. Oh, niguro gid kaon. Kani oh, kani. Kay karon pa nakauli lagan kayo ambot ahagikan. Biyaan ang taon sila sa ilang mama. Karon inig makitaan ko nila as ako na ilang mama. No, kuan na jud siya mo. Mabatog na gid sa akong abaga inig maabot. Apil pa sa ulo man mao nagitaan ning iti. Makitaan ko nila no. Mahangop na din sila sa ako Kahapi sad kaayo. Wala na gid ni sulod ang ilang mama dito. Ana dito sa mag-uban na sa lalaki nga manok. Sa manok no, naminaw. Naminaw among nok-nok. Ang isa nga ang kaning laaga naniguro gyud kaon dara. Ang daulahi grabe. Nagbutang ko otro og kanang pagkaon kay ulahi man siya pag-abot niya hurot na. So ako uni pasubrahan para makakauna po ang uban. Ang uban wala na naman sin pagkaon kay busog na. Ang siya may patong pa sa bahog. Ge paniguro diha kay dugay kay kaniabot. Di sa amang ka naglaag. Di sa amang ka naglaag ikan. Pero dire ra man na sila naabot na siya ngadto sa kuan. Kabalo na sila manguli. Lahi ra gud ay ang kinulong nga manok. Kay nga kanang binahugan kay sa dili.